Posibleng away sa negosyo o personal nga kalagot ang gitino nga hinungdan sa pagbanhig sa usa ka negosyante ug sa anak niini sa Barangay Guadalupe kagahapon sa buntag. Si Jonathan Emmanuel Go padulong unta hatod sa iyang anak nga si Joan dihang duha ka mga armadong lalaki ang mipusil kanila. Si Joan naigo sa bukton ug anaa na karon sa luwas nga kahimtang apan kritikal si Jonathan kinsa dunay samad pinusilan sa iyang tiyan. Si Jonathan gingong na nag-iya og surplus vehicle shop tupad sa panimalay niini. Matod sa asawa niini nga walay kaaway ang iyang bana. Apan sigo ni Cebu City Mayor Michael Rama nga posibleng pulis ang usa sa mga sospek sama sa insidente sa pagpatay sab sa sugbuanong negosyanteng si Richard King sa Davao sa sayuning tuiga. Nanawagan ang mayor sa ubang business owners nga butangan og CCTV cameras ang ilang mga establishmento.